guys nga gibawal gyud sa mga pare nga moduol tas mga bularyo. Kay tulo man ka klase ang nganong kinahanglan nga dili ta moduol o bularyo ba. Dunay tulo ka klase guys nga gihinganlan sa Biblia no. Ipasabot sa mga pare guys, sa mga exorcist mga pare. Una ang kanang giingon nila supernatural world. Kinabang gahom sa mga anghel sa langit ba, mga arkangeles, tanan mga balaan sa langit, sa mga potestades, Mercury, Perines, o sa mga balaan, tanan mga balaan ba. Ikaduha guys kanang preternatural world, kanang mga demonyo nga naa sa mga habak guys, nga giampuan sa mga bularyo nga Latin nga di pod masabtan po nila no, nga bisan sila dili kahubad. Ikatulo guys kanang natural world, kita nga mga tao, kita biyang mga tao guys lain tagtuo no, di kinahanglan gaday guys nga mosandig ta sa simbahan kay aron ta dili ta maparihaan ng mga dito mauron nga mga nadaot sa orasyon no, kanang dato adlaw, dato gabi dato tik-tik o dagan pang uban. Amping Catholics